Hallelujah. Magkasama ng umpisa. Amen. Paligan man din mo, Jesus Christ, salamat kayo ginamit ako. Tagon, Lord God, Lord, wala ako mahimong paligan. Wala ka, Lord God, sa talagang ito, Diyos, wala ka ta person. Andong gimaya ginong paligan mo in the mighty name of Jesus Christ, in Jesus' name, Amen. Amen. Hangtod sa Nagpasalamat. Nagpasalamat kami kanunay sa Diyos, ang Amahan sa atong Ginoong Jesucristo, sa among pag-ampo alang kaninyo, kay nakabalita kami mahitungod sa inyong pagtuo kang Kristo Jesus ug sa inyong gugma alang sa tanang katawhan sa Dios. Tungod sa paglaom nga gitaghana kaninyo dito sa langit, nasayran ninyo kini kaniadto sa dihang gisangyaw kaninyo ang matuod nga mensahe nga mao ang maayong balita. Miabot kini kaninyo ingon man sa tibuok kalibutan ug naghatag kini bunga sama sa nahitabo diha kaninyo sukad sa inyong pagkadungog sa grasya sa Dios o pag sinati gayud niini sa siyempre nakatunan ninyo kini gikan ni Epapras ang atong minahal nga kauban o buotang alagad ni Kristo. Gayud kami kanunay alang kaninyo sukad sa pagpakasayod namo niini ipangayo namo sa Dios nga masayod unta kamo sa iyang kabubuton uban sa tanang kaalam o kay balo nga gihatag sa iyang espiritu. Sa Dios aron makahimo kamo pag kinabuhi sumala sa kabubuton sa Ginoo nakabuhat kanunay sa mga butang nga nakapahimuot kaniya. Magmabungahon ang inyong kinabuhi sa tanan nga maayong buhat ug magdugang ang inyong kahibalo mahitungod sa Dios. Ug maratang pulong sa Dios. Hallelujah. Father God, in the mighty name of Jesus Christ, salamat kay Ginoo sa inyong mga pulong. Father God, Lord, na ginahanglan ako kanunay kanimo. Father God, salamat Ginoo. Na ikaw bahala, Lord God, kay wala akong mahimong. Father God, kung wala ka, salamat Holy Spirit, salamat Lord Jesus. Dalay ko ka sa walay katapusan ng dumimay, Ginoo, Father God, in the mighty name of Jesus Christ, in Jesus' name, Amen, Amen. Amen. Hangon ako ang tanan na mamungko. Safety. O, siyempre sa kinabuhi naghihatag sa Diyos ka nato. Hallelujah. Muna, kanunay no na atong pasalamatan na niabot na kaning bahon karon og nagkit-anay patana. Safety ang matag usa. Hallelujah. Ug mo po na ano ang hallelujah. Ang Colossus ang tanan liwanag naghihatag sa Dios usanin atong pasalamatan. Dili lang kanato kung wala tay Kristo, wala pud tay kapuslanan. Amen. Hallelujah. Kay nga naman wala tay Kristo, wala tay kalipay. Hallelujah. O atong basahon diri sa 3. Nagpasalamat kami kanunay sa Dios, ang Amahan sa amo sa atong Ginoong Hesukristo sa among pag-ampo alang kaninyo. Kay nakabalita kami mahitungod sa inyong pagtuo kang Kristo Jesus ug sa inyong gugma alang sa tanang katawhan sa Dios. Hallelujah. Manano igsuon na muni ang gisulat ni Apostol Pablo mga igsuon para gihikayat niya ang matag usana kanunay tang magpasalamat. Kakinsa man labaw sa tanan sa Dios. Sa iyang gibuhat sa matag usa kanato. Og nagaygon diri no na. Hallelujah. Sa 4 kay nakabalita kami mahitungod sa inyong pagtuo kang Kristo Jesus ug sa inyong gugma alang sa tanang katawhan sa Dios. Tungod sa paglaom nga gitagana kaninyo dito sa langit, nasayran ninyo kini kaniadto sa dihang gisangyaw kaninyo ang matuod nga mensahe nga mao ang maayong balita. Amen. Hallelujah. Muna na Disconnected. Nahigugma ta sa Dios igsoon ato nang isangyaw ang maayong balita. Unsa man may igsoon muna ang hallelujah. Ang kung giunsa ta sa Dios pagbag-o, kung giunsa ta sa Dios hallelujah gipanalanginan muna ang atong i-share ang kaluwasan na atong nabaturan karon mga igsuon. Dili kay
kung unsara ang atong nabatunan karon, di ba, namati ta sa pulong sa Ginoo. Kung unsa na atong nadunggan, atong i-apply ang pulong sa Dios ug atong isulti sa atong mga minamahal sa kinabuhi. Kaya nga naman maabot uni ang panahon para dili ta hinginlan, kay maabot ang panahon hukmanta sa Dios unsa man ang atong mga binuhatan. Dili na mga igsuon ang pagbalik sa Dios tuol na. Manang para dili ta masilwatan, moabot ang panahon na atong isang yaw ang kamatuoran. Kaya ang kamatuoran maghatag og kagawasan. Hallelujah. Maning giingnan ta ni hallelujah ni Apostol Pablo na sayran ninyo kini kaniadto sa dihang gisangyaw kaninyo ang matuod nga mensahe nga mao ang maayong balita. Hallelujah. Miabot sa size, miabot kini kaninyo ingon man sa tibuok kalibutan ug naghatag kinig bunga sama sa nahitabo diha kaninyo sukad sa inyong pagkadungog sa grasa sa Dios ug nasinati gayud niini. Amen. Hallelujah. Dili ra sila ang nakasinati kung unsa ka maayo ug unsa ka hallelujah kagamhanan ang Dios kun dili kita usab isuno nakasinati niana. Ug unsa pa bang ato ang sa ni ato pa bang gihulat mga igsuon na nakita ta nagpabuta-buta o nakadungog ta kung unsa ang Dios ug nagpabungol-bungol ra ba ta? Hallelujah. Mo ni ang chance na tumaigsuno na karon ang adlaw sa kaluwasan sa dihang atong nadunggan ang pulong sa Dios. Munang dili karon ang panahon na paligoy-ligoy kun dili direct to the point igsuno kung hallelujah ganahan ta nga dili ta masilutan pag-abot unya sa adlaw. Ato gayud i-share o atong isangyaw ang maayong balita igsuno. Hallelujah. Muna kung ato ang dili ra kita ang maluwas kung dili ang mga katawhan usab na wala pa nakabalo sa pulong sa Ginoo. Di ba nga atong Sunday school kay na is ang pulong sa Ginoo is suga. Hallelujah. Ang suga is motong ingon nga dili ra itago diri sa ubos kung dili ibutang sa taas. Kaya nga naman para ang tanan mahayagan muna ang pulong sa Dios. Kaya nga naman dili nato lang taon kung unsa ang iyang pagkatao na inaana siya, napalainom ba siya or unsa ang iyang kinabuhi mamatay tao. Kung nituo siya sa diyang atong gisangyawan sa pulong sa Ginoo ug iyang gidawat si Jesus Christ sa iyang kinabuhi. Iyan ang unsa ni nang batunan gay niya ang kaluwasan. Kaya nga naman sa dihang iyang gi-aplikar ang pulong sa Dios ug iyang gidawat si Jesus Christ isip na Dios, isip na maluluwas sa iyang kinabuhi. Ihagay ka ng mabatunan ang kaluwasan. Hallelujah. Kaya nga naman nagayon dito no ang kaluwasan igsoon dili na direct na sani nang ako gingnan akong pamilya usab na dili porket nangalagad ko makaluwas na ko sa inyo ha. Kung dili matag usa ka nato nagkinanglan og kaluwasan. Matag usa kinsa man ang makaluwas kung dili mauragod si Jesus Christ. Hallelujah. Kay ako ang sa unang ako ang pamilya is ilang ano na ako ra nangalagad maluwas na usab sila. Dili di ay manang ako siyang giingnan nga ang kaluwasan is matag usa. Lisod na magani ko makaluwas sa akong kaugalingon. Samot na kung kamo ang samot na kamo dili gayud. O kita mismo muatubang diya kang Kristo Hesus sumala sa ato ang binuhatan. Hallelujah. O hallelujah padayon ta diri no sa size niabot kini kaninyo ingon man sa tibuok kalibutan ug naghatag kinig bunga sama sa nahitabo diha kaninyo sukad sa inyong pagkadungog sa grasya sa Dios ug pagsinati gayud niini. Amen. Hallelujah. Muna na sinati nato ang gahom ug ang grasya sa Dios igsuon. Unsa pa ba ang ato ang unsa pa ba ato ang ipangayo sa Dios? Gitagaan ta og milagro, gipakita tag milagro ug gipauswag ug gitagaan tag maayong lawas
haleluya, nangita pa bata or unsa ba bang ato ang unsa ni gihulat para mudot-dot da sa atong pagpangalaga diya sa Dios. Haleluya, manang igsuon, manang akong gihikayat ang matagusa na habang napatay panahon. Diba nagaingon ra kung naapatay diri sa kalibutan, naapatay panahon para hinulsol sa tanan naton na mga binuhatan na dili maayo. Kung napabay nagabutang sa atong kasing-kasing na dili maayo or wala ta nakapasaylo sa atong isikataw ato ng buhaton na makapasaylo ta igsoon kay nga naman walay muadto sa langit na naay lama ang atong kasing-kasing ug wala ta nakapasaylo sa atong isikataw. Haleluya, muna igsuon na padayon ta ket unsa may mga pagsulay na moabot sa atong kinabuhi karon no kay ang mga tao na nangalagad sa Dios lutoson gayon. Manang ingon ano ang kinsa katong magmalahutay magpadayon mo lahutay is magmadaogon. Amen. Haleluya, muna igsuon padayon o haleluya padayon ra gud ta sa atong pagpangalagad kay dili ra ako o sila o kinsa pa ang sanim ng niabot o mga pagsulay kundi kitang tanan na nangalagad sa Dios. Haleluya, mubati gayud na lutuson butang-butangan or unsa pa dira kung natay Kristo di gud ta matarog kay nga naman ang atong pundasyon mao si Jesus Christ og nagaingon dito kay nano na dili nato itutok ang atong mga mata diya sa tao kun dili sa Dios kay nga naman siya ang perpekto wala tay haleluya, wala tay masabi sa iya kun dili pagkamaayo sa Dios. Haleluya, o haleluya, padayon ta diri sa shipping. Kinlan niya kami sa gugma nga gihatag kaninyo sa Espiritu. Nag-ampo gayud kami kanunay alang kaninyo sukad sa pagkasayod namo niini. Haleluya, mga igsoon mo to si Ipapias. Usa na po na siya sa tao sa Ginoo no. Haleluya, manang kauban siya ni kauban man siya pastor ni Apostol Pablo. Gugma sa Dios nagdilaab. Kung ang gugma sa Dios nagdilaab sa matag usay son dili ta mahadlo kung unsay may tabo sa atong kinabuhi kay nga naman nakabalot akong unsa kagamahanan ang Dios. Sa unang panahon ilang usang mga pagsulay usab ang ilang na batunan si Pablo na masani siya ng nabriso tungod sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Kita karon igsoon kung mahitabo man na mapriso ta. Okay ra ba ta na mapriso ta sa pagsangyaw diya sa Dios? Allah, haleluya mo na no maigsoon mo nang ato nang pasalamatan igsoon kung giunsa tas diri sa kalibutan pero maabot unya ang panahon magmadaogon kay kauban nato si Jesus Christ. Amen. Amen, haleluya. O diri sa utso gisugidlan niya kami sa gugma sa gihatag kaninyo sa Espiritu. Nagampo gayud kami kanunay alang kaninyo sukad sa pagpakasayod namo niini gipangayo namo sa Dios ang nga masayod unta kamo sa inyong kabubuton uban sa tanang kaalam o kahibalo nga gihatag sa iyang Espiritu. Haleluya, manano maigsuon na dili ra kita ang nagampo kun dili sila usab mga igsoon nagampo sa unang panahon ang mga katawhan sa Dios na ang tanan na haleluya ang tanan ng mga katawhan na haleluya mapanalanginan ug makabaton sa haleluya gasa sa Espiritu Santo igsoon. Ug haleluya diri sa Navy nag-ampo gayud kami kanunay alang kanyo sukad sa pagkasayod namo niini. Gipangayo namo sa Dios nga masayod unta kamo sa inyong kabubuton uban sa tanang kaalam ug kahibalo nga gihatag sa iyang Espiritu. Sa Dios aron makahimo kamo pag kinabuhi sumala sa kabubuton sa Ginoo ug makabuhat kanunay sa mga butang nga makapahimuot kaniya. Haleluya. Manano gisulat direksyon sa pulong sa Dios na haleluya makabuhat kita kanunay sa mga butang na nakapahimuot sa Dios. Amen. Dili ra ang mga butang na ato ang kaugalingon direksyon na manipay ta kun dili
Nahimuot ba ang Dios sa atong pagkinabuhi karon? O nahimuot ba siya sa matag adlaw sa atong kinabuhi, sa atong pagsimba karon, ang ato bang una-una ug ang atong kasing-kasing nakatuon ba sa Dios? Amen. Hallelujah. Muna no ang gipangita sa Dios mga igsuono na ang pagpahimuot sa Dios igsuon sa ato ang kinabuhi. Hallelujah. Kay dili man ta perfecto igsuon. Walay tahaw na perfecto kung dili kita makasasala. Pero ang gipangay sa Dios na mo ang kunta kita na makasasala diya sa iyahang tiilan. Ug hallelujah, ug nakapahimuot bata sa iyaha karon. Amen. Ug magbungahon ang inyong kinabuhi sa tanang mga maayong buhat ug magdugang ang inyong kahibalo may tungod sa Dios. Amen. Hallelujah. Muna ang gipangayo ni Apostol Pablo igsuon na magmabungahon ang inyong kinabuhi sa tanang mga maayong buhat ug magdugang ang inyong kahibalo mahitungod sa Dios. Amen. Hallelujah. Manang kinsa man ang kaalam o kahibalo igsuon dili ba ang Dios. Amen. Hallelujah. Kung unsa ang ato ang gipangay sa Dios ato nang mabatunan kung kita nagmatinud-anon diya sa Dios. Hallelujah. Para kita magmabungahon ug ang maayong buhat ug magdugang ang kahibalo ug mahitungod sa Dios igsoon. Hallelujah. Magmatinud-anon ta igsoon ug atong pangayoon sa Dios ang kaalam ug kay balo kay wala gyud tay mahimo kung wala siya. Muna di ba ang iyang pulong mga igsoon na kung wala siya, wala tay mahimo. Amen. Manang kung unsa man ang ato ang sa atong kinabuhi na dili nato na ma-surrender, walay posible sa Dios. Ato nang i-surrender ang tanan kay wala tay mahimo kung wala siya. O marato sa ka pastor.